Unsa man ni? Sortiha ba? Aw, surti oy. Kini si sa biyahe. Dara, nangay magic. Unsa man Rojin? Tara. Wow, kaswerte na lang. Day, unsa man akong bulat? Unsa man mo na? Layuas sa mabuhay, uy. Mabuhay naman day ni. Nindutag view, uy. Hala, nindutag view, uy. Musuroy ko, bi. Hala, uy. Nakanindot. Hala na kaya nagasuroy diri no? Ato ko sa unahan, bi. Asa man mabuhay diri abay katong gwapong view. Adto ko sa unahan bi. Ay salamat naabot na jud ko. Kapuhag view oy. Relax ako bi. Buntuda oy. Kumakauyab ko. Dalon ako diri. Wato sa unahan bi. Basing gwapong view dito. Kaya diri view, oy. Nindutag view diri, oy. Lami asuroyan diri. Hala, nalingkuranan. Mulingkod sa kubi. Wow, nalingkuranan kanindot. Hala, unsa man ni? Sortiha ba? Aw, surti oy. Asam to si kuya oy. Ibiyahan ko. Asa ka to? Ay, tuara. Ni kauban chicks. Maniid ko be. Hala, tabangan ko na si kuya bay. Hala, nabulak. Kini, pasal ko na si kuya. Dito oh. Lah, di ara pa. Kasito na ko be. Ni kuya, siniguro. Sugton juga ani. Naka, first time dyan ako ni nakidatan. Unsaon ko ni, uy. Hala, kagwapo. Swertiha dyan ako ron, uy. Kuya, kuya! Hala, Rins! Kuya, bulak! Para di kang busted! Sige, Rins, isikirito lang. Diri ka agi sa likod. Sige, kuya, ako'y bahala. Bes, nalagi ka diri. Naamanggani ka? Nakulbaan lagi ko. Ako mapugani. Bes, single pa ka? Single pa. Ano man? Ay, ingna. Bes, kani makulbaan ba? Unsa day na? Ingon sa ko, mama. In love daw na. Ah, banto gra. Ay, sige lang. Nag-istorya yun. Sa di pangalan ni mo? Rojet di ay, taga pamakaon. Ay, si Jana day ko. Taga Kapalong. Grabe no, lagyo kayo, pero nagkita ta. Siguro, basing kita dana ta. Yati bayana. Yan pa ay. Adarit yun to. Kini, uy ganti sa biyahe. Dara, nangay magic. Ang sa mga Rojin? Tara. Wow, kaswerte na lang. Grabe kiliga, uy! Na, much love. Kuya! Tara lang, kay maningil, patagutang. Tama no, yan sa kadradya na. Wala,
kaya hapit na unta. Kuya, ano ko ha? Langay kay ka? Tra! Wala lang itong nakautang ron. Bantay juga sa balay. Sa may nagbalak. Day, unsa man akong bulat? Unsa man mo na? Lay mo din ikon. Ay, yati itong bata to.